Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 16, bersikulo 1 ngadto sa 7. Sa paglabay sa adlaw ng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Og sayo kaayo sa Domingo sa buntag, misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila. Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan, dako kaayo kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Og sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin og nagsulob og puting sapot nga taas. Og nangalisang sila. Apan miingon siya kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus? Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Tan-awa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinun-an." Lakip si Pedro nga si Jesus nag-una kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.